Ako si Buying, ginaingon, nagdungan mi pagkatao, apan naguna siya gamatay. Aksyon ko kabalaka. Morning nito boss akong kinabuhi nga, dili na ko mahimo mahikalimtan. Kinuha ko! Tabangin mo yung mga bumbero nga mataw na uning dako kayo! Tabang mo! Dako na kay kayo! Lord, tabangin mo! Sabi na! Ang bilis! Oh, sir! Ayaw lugang mo, sir! Ayaw lugang, sir! Ay, sasabihin mo mga bumbira, ay! Hindi na yan kayo ni Samot na magkadako! Ang binibi! Ang binibi! Oy, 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 oy! Ayaw pangilog, oy! Hoy! Ayaw pangilog sa hos kay di ka bumbiro! Uliya! Ikong dili! Mapugos ning mga polis sa pagdakop mo! Salamat din tao, no? Inapaon yung tao ng kayo, eh! Sir, Oh, sir, daghang salamat nimo. Ninyong mga bumbero, salamat kaayo. Nagkanan magkamay ang among bahay pero wag yun ni mahurot og kasunog in town. Oh. May naluwas pag yun yung mga gamit namo. Salamat kay ninyo, sir, ha? Way sa Salamat, pa yan, miss! sir. Way sa pa yan! Amo lang gibuhat ang among trabaho! Salamat. Uy, oy! Bay, Ay, Baiping! Unsa may nito mo rin, ha? Pasok mo, bay. Ha? Kanahan to lang kalitong dool na ako niyang ilog ang hoso niyang kalitan kong tukmod. Bidang kanahan ng tawana. Mau ba? Oh, Ay. sir! Ma'am! Di ay napaso nga kauban na mo! Nga bumbiro! Ariyan ninyo ba? Daghang yung mga bayang nasunog ni Habuying sa? Dagyan nga dilgay, Rosana. Yun na ba? Di magkanahibaw, ha? Nakakita ko sa FB Live. Ay, dugay kay napaw ang kayong kay mga light materials man ang kasagarang mga bahay sa mong dapit. Alangan, squatter naman tong dapita. Bahoy na oy, naibaw ko nga gikapoy ka na. Maligo sa ko, ha? Init kay ganina akong kalawasan, Lord. Sige, kaligo sa buying. Ganahan ko nga, init ang imong kalawasan kay mausad ko diri. Rosana, ikapoy taon ko, eh. Kadlawon taon ang sunog o kuan kay... Ay, ganus aka kung makatilaw ni mong usap buying, no? Kadugay na na akong nagpaabot nga mahilabtan ko ni mo, eh. Siya ba yaw, eh? Naibaw ginasya nga, gikan kung nakikumbatis kayo. Sana all, kumbatihon ang kayo. Ako taon diri nga babae nga hat. Wagit kumbatiha, wag gapai. Saba ka rin, buying, ay. Lagi? Lagi na, Baiping. Mag-usa ka buwan na nga, wa mi mag-jil sa kong asawa. Grabe ha, 40 anyos, pakaw dya, wanda. Ay, aksyon ko kabalaka ini, Baiping. Nagdungan mig katao ini, pero niuna man siya kamatay. Ay, sorry, Ay, usaba na. Ang daging pagsige ni mong inom niya, sigarilyo po ni mo. Di ko kabiya og yusi, oy. Sa mutan ng bino kay, maumanay makatabang na ako kung gikan tag-duty o gusto ko makatug dayon. Nga, Susana, saan man mo Susana, be? Huwag mo reklamo parti, ana. Reklamo, eh. Ay, sus, baby. Ako, bisag kapoy, kaya kung akong lawas niya, akong asawa, nagali na ako mo ay manguhit niya. Ay, sus, di na ako bilibaran. Birahan, yun ako! Sana all! Buying, kasi ba ka sa sipay? Ako'y nanawag na si Rosana. Buying, Time pagod, kadiyot lang. kasi tayo paon. Ready na baya ko diri. Uwat lang, God. Ah, Bida niya, eh. ni Buying. Sa Joy, ay. na ko ni siyang sa pag-alibay, oy. Buying. Bida, wa magini akong junior. Bala na ni. Kung di gin mo cooperate ng junior na ako, gamitan lang ako sa akong kamot ug dila si Rosana. Amin ako pa. Oh, nasuroy man ka, Buying.
Si mama pa. Atas kusina. Milagros! Yes, buying ay! Ay, Oh, so hay, usa may problema ni mo? si Rosana pa. Unsa? Kaya naman, nijuan ni Glenn Tim? Wa pa, uy. Okay, usa mo na ng problema ni mo ba? Milagros! Dali mo na diribe, kaya yes, buying! Ay! Dali! Oy! Oh. Di aday kadak! Amin ko ma. Kaluyan kas kinooboying. Pastila di sabot magkagwapong akong anak. Ay, kagwapo. Oy, usabay ato ni mo, dak. Pa, ma. Nahadlo ko nga biyaan ko Rosana. Ha? Kaya naman. Ano, good? Ay, di na ko makahatag niya kalipay. Ha? Sa! Oh, ang bot ni mo ipasabot, buying, nga may pahuay na junior ni mo. O pa? Oy! Kuy! Sus! Ingon anak man yun na basta asawa. Pero dong, suwais lain daw, babangon lagi na. Hello, dia, oy. Ano ingon anak da ka, ha? Ay, sasagbat niya, Milagros. Nung sa ka ba? Ano bang, niya ka man, ha? Para raman na sa mga lalaki ng problemahan na mo. Uy, nabuang ka na ra. Imo kong kisangpit ka pandoolon ko, baong di ako. Mo, ba dahil may siyang pwede ko na mo. Anak. Ato ni dong, suwais lang babae dong. Ha? Suway, kung mabarog gani na, wa pa na mamatay dong. May pahuay lang na kadiyot. Ikay akong customer. Mm. Pwede maghubo na ka? Miss, ikaw na'y bahala, ah. Mubaro gani ni, may bonus ka. Sure, sir. Hala mo, gina akong ganahan, gyud. Challenging ang pagpabarog sa nahikatulog. Oh. Sige, hubo na, sir. Kay 2 hours ra ba yang imong gibayaran diri para madali ta? Ay lang kong kataw, Miss, ha? Ay lang kong kataw, ha? Muatubang na ko ni mo, ha? Sige, sir. Oh. Hala, Oh. nagaila ko ni mo, sir. Ikaw man tong bumbero nga nagrespondis among dapit. Remember? Oh, patay. Giahak na ni. Miss, ay taon ko ipanabi, ha? Ay, dili, sir. Uy, secret lagi ding atua, sir. Sige na, paghupo na. Kay ako'y bahala ni mo, sir. Yes! Di pagidi ay PWD ang ako, ah. Magamit pagidi ay ning ako, kang Rosana, Bantay ka na sa waha ka. Pirmi kang mangagin ako, ah. Ugmas kabi. Bantay gugat. Day, Rosana. Duka na ko, buying. Ikaw mo sa kusawa, Ay, sa duka-duka, diha. Huwag tangon ko na yung duka, ha? Kalami pa ni magtutoy na ibusog ka pag inungdugha ni mo, Huwag pa ni maunsay. Saan? Di naman kaganahan mo gamit anak kay. Shhh! Gamiton lagi ti karon, ha? Kini? Nakay ka. Huwag tangon lagi na ako ng duka ni mo. Sana. Tagbaw gi karon day ba? Tagbaw gi karon. I miss you sa day. Sana. Grabe ko sa mga kamotag tila. Nya, pasudlanas akong lang nga bang. Tagbawon ti ka na. Tagbawon ti ka. Pangilan ko, anak. Nangano na sa matabila. Gilamian na akong asawa. Ang akong junior. Naunsa man taon siya, oy. Murag buwa may reaksyon. Ano man Bala na. Giduaan niyo sa ang akong junior. Pinaagi siyang kamot. Junior taon, oy. Perform sa do. Usa na. Sige na, Ying. Hakbi ini. Sige na, Ying. Di man ganahan mo barog. Uy, Dali Ano, ra siya ni di ba? barog sa laing babae lagi. Pag-ugay-ugay ini. Di barog ba na yun? Dali ra magiging nakasitlit. Huy, ano ni? Ang unsa man day? Ni Dongoy manggihapon na gining imo ha. Dinihara man ako ning giugayo, lagi gapon ni mo barog. Ulo. Pito di no? Gilami ang gugug romansa ni mo day. Suway kunog ka ng
suway kunog ka ng ana. Unsay uy. God! Pag video key ba? Gamita na ba? Himo ang microphone ba? Naunsa man ka, uy. Mura man kagdaga pa, uy. Nga minyo naman ka. Sige na. Ay, murag kana. microphone ng Himo ang microphone kaniya. Hilom diha. Ay, kog binuangi buying. Ha? Asawa ko nimo, dili ko nimo kabit. Pag dig imo. Dili ko kaabot day, Rose. Uy, tanawa, oh. Layo ra kayo. Lord, naunsa man eh. Ngano man eh. Pwerte ginakong paningkamot. Ay, pero saon nga wa magi mo cooperate ang akong junior? Nasuko hinuon si Rosana kay di man gyud siya muhimo sa aw. Mga kutumang kasama ang kaagin ni Buying, dinining tulumanon. What's the style? Aum style! Kinamaw sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.